Kung sultihan kas tinuod, unya di ka ganahan anang maong kamatuoran, unsay imong bation? Kung sultihan kas tinuod ba, unya di ka ganahan anang maong kamatuoran, unsay imong bation? Malipay ka, masuko? Mao na, tingog pa lang ninyo gani, suko na kaayo, no? Ana. Nanlitan ron ingnon kas imong asawa nga tiguang naman diay ka. Ana. Unsa may imong bation isip bana? Usahay magyaw-yaw ka. Og ikaw sa asawa, ingnon sa kas imong bana, luod naman kay ka. Eh? Ana. Unsa man sa imong bation? Hoy, siguro magyaw-yaw sa ka. Mao na si Jesus, pag uli niya sa ila, ang iyang mga silingan, iyang mga paryente, nga nakadungog na sa mga nindot kay niyang gibuhat didto sa laing lugar, nag-expect nga mo show down siya. It show down. Iyang ipakita ang kadto mga milagro, kadto mga katingalahan ana. Uy, si Jesus, ordinaryo raman kaayong nakigsulti nila. Wa man magpakita og dagko kay mga milagro. Nangasuko sila. Pun-an pagyud ni Hesus og istorya, way propeta nga dawaton sa kaugalingon niyang lungsod. Ani samot sila kasuko eh. Kay tinuod man sad gid na. Nanglitan gani ako lang, di man jud ko propeta, no. Usahay propetang bakakon pa man gani ko. Pero moadto kog laing lugar, basta di lang dinhi sa parokya. Pagkadaghanag yung magsigig pa picture karon ba? Dugay kay kung mairog kay daghan kay magsigig pa picture. Usahay gud mo sibat na lang gyud ko kay og ako gyung tugutan murag di jud mahuman. Pero dinhi bisag manghagad pa ko, wa gyud mo pa picture. Bisag manghagad pa ko ba, eh, picture ta. Di ba sa taga dinhi ba, kaning taga dinhi ba? Bisag manghagad pa ko, mayon ay manamami pa din. Ang ilasang unahuna, da pul ano may naong nimo si pa picture da. Ana, nya kini kamatuoran pod ni siya og masuko sa kuani, ma kuan sa kuani, mahiubo sa kuani, ana mabugatan gyud ko, makahimo jud kog sala kay magmahay-mahay man ko. Ah, mura mog unsa din niya, kamo pay gipakaon ako dinhi parokya, nya kamo pay mag-ana-ana, mga ana ko. Samot na gyud. Pero si Jesus, ang iyang gibuhat sa dihang gi salikway siya, gi-reject siya, wa siya mo reject sa mga tao. Mao na siya ang tinuod nga pagpuyo sa kamatuoran. Ang kamatuoran dinhi sa kalibutan, mga igsuon, dili gyud na dawaton. Ang kalibutan, kalibutan gyud sa bakak. Mamakak gyud ang kalibutan. Nya kadtong mga taong kalibutanon, sama aning nanimba karon, bakakon sad. Be kamo kuno be, gikan adtong March 1. Gikan lang sa March 1, March 24 naman ta karon. Kinsa ninyo ang wa gyud kapamakak? Dita sa kamot ko na be. Be honest. Oh, at least honest mo karon. Karon ra gyud mo buntaga honest, oh, di ba? Oh, tugan gyud mo sa tinuod. Makak gyud eh. Ah, kaduol ra na March 1. Samot na gyud akong ingnon gikan January 1, 2025. Kinsa gyud wa kapamakak na samot. Wa na gyud makapasar ana. Samot na gyud moingon ko gikan sa pagsugod ninyong first confession, unang pagkumpisal hangtod karon, kinsay wa kapamakak na mo samot. Mo na mga bakakon kita. Nya kanus-a man sad ta maka-expect nga magpuyo tas kamatuoran og sultihan tas kamatuoran, di kita ka-expect ana. Mo na magdinawatay ta. Ngilingay mong tupad. Ina kanang imong naong tinuod na. Ina kano. Ina tinuod ang imong naong. Kanang colors imong buhok, kana imong kilay, imong pilok, imong naong ana. Kay mao man na daghan man kay mga bakakon ana, labi na mga babae. So bakakon guys tanan. Mao nang di gyud kapuyo bas kamatuoran. Sa naong pa lang nato daan ato nang ipamakak, unsa na ka sa atong binuhatan. Oh. Musamot na gyud. Mao na karon nagkagubo ta kay purting daghanang bakakon. Nya di ra ba mangangkon? Ang atong buhaton, pugso nato ang atong isigkatao nga moangkon sa iyang pagpamakak, nya kita di moangkon. Mao na diri sa atong unang pagbasa, namakak si Naaman nga nindot kuno kaayo ang ila didtong ilang suba. Mao nang paliguon ta ng Jordan nga kabati ana inyong sapa diha. Tuway nindot ito, ngano ato ko paliguon? Mura bag ang iya bang gusto ba nga siya gyud sundon. May gani kay dunay mapaubsanon nga sulugoon niya, ningon, "Sir, nihago naman tag porting layo ang baktas ani. Nganong dili naman lang nato sundon ang gisulti sa propeta?" Ug nagpaubos si Naaman, iyang gilangkat ang iyang garbo ug iyang gitan-aw ang iyang panginahanglan nga maayo siya sa iyang sanla, nga di gyud siya makaayo ni ana by himself. Ang kamatuoran nagtug-an niya nga sanlahon ka, bisan pagsikat ka nga pagkatao, bisan pag ikaw ang chief of staff sa inyong nasod sa Syria, pero sanlahon ka. Way armas, way gahom nga tawhanon nga makaayo ana. Og sa dihang iya nang naangkon nga gakinahanglan di ay siya, nisunod siya sa gisulti sa tao nga ni presentar nga posibleng makaayo niya. And humbly nituslod siya kapito dito sa sapa sa Jordan. Nya unsa may nahitabo? Ha? Naayo siya. Porti niyang pasalamat. Ilinga imong tupad ina, gusto ka maayo? Gusto ka maayo? Ana? Oh, maayo. Gusto kang maayo? Wala, pagpaubos. Kay kaning bakak o kaning garbo, magkuyog muna sila. Basta pagarbohon, bakakon. Nya dayon mo pakapin dayon diha ang pagkamasukanon. Kanang bakakon, garbohon sad na, nya dali kay masuko. Be sa Team Duterte o Team Marcos, kinsa man nila ron ang mas bakakon? Ay lagtingog, ay tingog. Kana pamalandong lang ba? Ah, ana. Kinsa sad nila ang mas mapaubsanon? Kana bang makahimo kag bakak pero muangkon sa ka? Paghearing bitaw sa Senate nga gipanguluhan adtong ni Senador Imee a few days ago, makita gid nato ba, isig gid sila depensahay, isig og depensahay ana. Makaingon kita nga in some degrees pamakak yun to the max. Sige gyud pamakak. Ambot og kinsa gid nila'y pinakabakakon. O na mag-inangkunay lang gid unta ta, magpaubos ba ug moatubang tas kamatuoran, bahala nag ang kamatuoran sakit dawaton. Mao na ilang giingon, "Truth hurts." Truth hurts. Naay mo criticize nako, "Father, sige man kagwali, mura mag in favor kay kang President Duterte, wa day ka mo consider anang iyang EJK, kanang gipamatay nga mga adik?" Ako, kanusa man sa ko niingon nga wa ko maluoy anang mga adik nga gipangpatay? Daghan man gani kog adik nga gipangsagop. Gikawatan na magani kog kapilas mga adik. Sukad pa diha pa ko trabaho sa Land Bank hangtod karong pari na lang ko, kapila na ko giunay anang mga adik. Dili lang adik nga wa nako mailhi, hastang mga adik nga ako gyung kaliwat, gipang-ilad naman ko ana nila. Wa man nako sila patya. Nga nalipay sa day kong gipangpatay na sila, wa. Pero ang pangutana, kadto sang gipatay sa mga adik, purti masang daghana. Unsa man say atong reaksyon ato? Ang gi Accused nga gipangpatay sa administrasyon ni Duterte gikas pagka-mayor hangtod na presidente, ang iya gyung gi sulti mga adik nya na ako yung mga inosente nga na apil, mga bata, mga babae, gitawag siya og collateral damage sa ila ng version. Collateral damage, murabag naali sila ba, stray bullet inana, naali or ni babagbabag nya galagot ng pulis kay napatya na sad sila, babagbabag agi patay na lang sa kapil, mga collateral damage. Unsaon man na nato pagprueba ang kamatuoran nga kani siya murder, kani siya legit ni nga encounter? Naatay korte, file kaso. Simple ra gyud kayo. File kaso. Nganong wa may kaso sa EJK si President Duterte dinis ato? Mao man ay nahibudngan sa mga international lawyers. Way kaso dinhi pero dunay kaso sa ICC. Unsa man ang ilas ang ingon, di na mo prosper dinhi kay influential kaayo. Na presidente pa diay siya karon, di naman. File kaso, padugtaan na dias prisuhan. Okay ra gyud na. Pero og mag diretso sa tagpadahan niya ngadto sa ICC, mura na sa tag ni angkon nga mga bugo dinhing atong korte, nga incapacitated ang atong mga lawyers, ang atong mga prosecutors to know the truth about EJK of President Duterte. Nya moangkon day tana, moangkon day mo nga mga bugo atong mga lawyers dinhi kanang nagda sa Supreme Court, mga bugo na sila, moangkon day mo. Ako di jud ko moangkon. Kay mga bright gyud na sila. Oh. Ngano man din ang atong bar exams dinhi binugo, daghan magiging mga hagbong ana kay purting lisura. Mo na nga di ta magpa kuan oy, di ta magpa. Unya ang atong Philippine Constitution og dili na nato sundon diha ang provision, nganom din ang atong Philippine Constitution ubos na siya kaysa ubang mga nasod, ubos na siya kaysa ICC nga statutes, nga ang warrant of arrest sa ICC ato yung i-impose, bahala nag ang atong constitution nag-ingon nga di gyud i-deprive sa due process ang accused person, bisan pa gani ang guilty person di man gani i-deprive sa due process, bisan pa ganig ang kana ganing naa gani mga PDL, tagaan pa man ganig basic human rights kanang naa na gyud, konbiktado na gyud, ato pa man gani ng tagaag due process mo nang mga dili gyud kuno inhuman ang mga facilities sa atong kaning mga prisuhan, mo reklamo pa man ng uban. Mao na atong file-ag kaso aron makilhan og kinsay ga EJK gyud tinud-anay, kay ang mga adik perti sang daghanang gipatay di nila sa ato liloan, di ba? Naingon bitaw ko, nanay mga pari, gipangpatay adik, naay mga estudyante, gipangpatay adik, napay gipang rape, karon ganing bag-o, foreigner, napay gito'y galakaw lang, karon lang yun kay bag-o. Og mo irog-irog tag jutay, katong ngilo kayo nga crime dito dapit sa dito, na Naga ba to? Oh, iyang gipatay ang iyang duha ka anak, hastang iyang asawa, iyang giputlas liog. Kay gikan sa siya nakasuyop. Ako kapila ko nagmisa og mga gipatay sa adik na pagani apo miunay patay sa duha niya kabuk apuhan, lolo og lola niya iya yung gipatay kay naglagot lang siya, sigihan siya og sulti. Pulos sa di sila mga reality. Nya dili din na siya EJK, dili na extrajudicial killing, ni agi ditong due process, wa sad. Ala, file kaso. Di na lang ta maglalis, naatay korte. Nakaron og ari sa tas morality, moral ba? Naatay doktrina sa simbahan. Anha nato diha sutaon kung kinsa nato ang padong sa impierno o kinsa sad ang padong sa langit. Ang Ginoo na say atong korte ana. Ang Ginoo mo itong korte. Ang atong hearing kanus aman. Inig kamatay. Kay naa man say uban nga bisag payla nimo kaso diri sa kalibutan, makaikyas gyud kay tungod lagi anang ato sang ana-ana ba. Naa man na siya. Tawhanon ra man ta, huyang, makaikyas gyud. Don't worry, naay katapusang korte nga mohukom nato. Ug unsa man ang atong Ginoo. Muna unsa to'y tubag nato sa Salmo? Unsa to'y tubag nato? Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus-a man ako makaatubang kaniya. Kung kita gidaog-daog na, kung kita gipahamtangan na sa mga silot nga dili angay kanato, mangandoy tang moatubang sa Ginoo. Ngilinga imong tupad. Ina, gusto na kang moatubang sa Ginoo? Ah, gusto na? Ah, na siya. Muna, kung tan-aw na to si Kristo, relax ra kaayo. Ngano man, sila si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, atong mga santos, relax ra kaayo sa dihang giatake sila sa kalibutan. Ngano man, ang ilag yung number one nga pangandoy, to see God face to face in heaven. O kung mauna na'y atong pangandoyon, dili na gani ta mangandoy og hustisya dinhi sa kalibutan, kung dili magsige tag hatag og hustisya para sa atong isig katao. Kana bang kita nay source of justice, kita nay source of compassion, kita nay source of forgiveness. Dili kay magsige tag demand og hustisya para nato. Si Naaman, sa dihang naayo na siya, siya mo'y nihatag na sad ngadto sa propeta. Nihatag sad siya og gasa. Kanang manghatag na ta ba? Ngilingya na sad imong tupad. Ing napila roy slot imong paliton karong adlaw? Ing na pila roy slot imong paliton? Panghatag na og slot, sigig pangayog kwarta, sig pangayog kwarta sa Ginoo, di gani mo palit og slot nga pila ra na atong slot. Ang tulo na to ka slot is BF Dag 500, ang atong God's Healing and Deliverance 100, ang atong haligi para ni Mama Mary 100, 700 ra. Sigig pangayog kwarta, unya sud sa usa ka buwan di gani kahatag og 700. Nya ang pangayoon tag 100,000 ana kay bayad sa utang ana. Kuan lang na dinhi oy, panghatag na lang na ay sig pangayo. O kada tanawa siya rog dili na madako-dako. Maigsoon, ang tinud-anay kalipay naa sa atong paghatag og Diosnong butang ngadto sa atong isig katawo. Dili sa pagpangayo og mga maayong butang, kung dili sa pagpanghatag yun. Muna hinaot unta makapili tag mga kandidato kandidata sa atong midterm election karon nga mga manggihatagon og hustisya, manggihatagon og kamatuoran, manggihatagon og serbisyo nga mapaubsanon sa atong nasod, dili mga tao nga magsigilag pangayo sa atong nasod og pabor mo nang magsigig korupsyon, magsigi aning drugas, smuggling ug uban pa. Atong analyze og maayo niining mga nanagan karon, labi na gid anang Team Marcos ug Team Duterte. Ato silang analyson kinsa man nila ang tinuod yung manghatag og hustisya, manghatag og transparency, manghatag og accountability, manghatag og pagsumpo nining mga drugas, mga smuggling, mga terrorism ug sa kakabos, kagutom sa atong katawhan. Kinsa man ani nila ang naay ana nga kinaiya? Mailhan na nato uban sa atong pagampo o sa pagsuta nila diha sa atong social media, kay nindot kay erong social media, kay naatanan diha ang bati ug ang nindot, ang tinuod ug ang bakak naa diha. Kita nalay mo sa ana, at least available ang kamatuoran ug ang pranang live stream. Bakak din ang live stream. Ang kanang gi-post tingali kanang kuan na magyaro issue sa atong first lady, ambot lag tinuod ba na nga sige naman sila pangita hain kunong first lady kay niabot man kuno adtong March 11, pero gasigig ingon ang mga tao, asa lagi pag live stream, picture ang may ibutang isa, di ba? Pag kana pag yung live interview ba gikan sa TV station nga mag-interview gyud nga mosulti siya unsay nahitabo, wa pa man gyud live karon. 23 naman lang, 11 days na lang ang nilabay, sige lang post og picture. Kana ba mga inana, anha diha makita unsa ang social media molihok karon, ang fake news ug ang true news nagsagol diha. Sama sa daning nanimba karon, ang buangon ug ang buutan nagsagol sa dinhi. Kani ba kaning nanimba? Naaman sa inyong pamilya, naa sa dihay buangon, naa sa dihay buutan, nagsagol gina. Kay matod pa ni Kristo dinhi sa kalibutan, nagsagol ang sagbot ug ang trigo. Mura sa tagbaling nga nagsagol ang maayo ug ang daotang isda. Kamao lang tang muhagpat. Kamao tang muhagpat. Ana ha? Sige, manindog tong matinud-anon.